Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yatag pala yun. I-loudspeaker. Oh, humana. Greg, Sir? si Hina, oh. Tay! Anak, yan na. Day. Yan na, anak. Tatay Greg! Mitanaw si Hina ni mo. O nga rin ako, Jonas. Kablit na like kuwang aning Yena. Kablit na lang ang Mingaw kayo kuwang. ni mo. Tatay Greg! Yan na, anak. Nagkang anandaan ang hammer sa kong armas Yena. Kablit na like kuwang ini. Kablit na like kuwang. Kablit na like kuwang. Yan na, day. Gimingaw lang po ni mo, Tatay Greg. Mingaw lang kaayo, Tatay Greg. Day. Gusto ko mutanaw ni mo. Gusto ko mukakos ni mo. Gusto ko mahagkan ka na ako, Tatay Greg. Yan na. Layo ka man ko. Gusto kong makakita ni mo, anak. Gusto ko ikaw magakos o mahagkan. Mingaw, yun kayo ko ni mo, anak. Sagdi lang. Anak, paminawa ko, ha? Pag binuutan ka niya, tahurag yung maayo sa Sir Leon tungod kay dili na kita makakitag tao nga sama niya kabuutan. Yan na, anak. Pasalamati ko siya. Tuon sa iyang kaayo. Di lang kay nako. Ang ko na sabi mo. Kipangga ka nilang maayo. Matod pa ni Sir Leon. Giisip ka niya nga sama sa iyang anak. Sama ni Jonas. Si Jonas Saba, nagpangga sab siya ni mo. Giisip ka usab niyang igsuod. Giisip ka niyang manghud. Dili ba? Ha? Dili ba? Giisip ka ni Sir Leon nga iyang anak. Dili ba yan na? Oo. Giisip ko niya. Giisip ko niyang hiyang anak. Good. Si Jonas. Oo, Tatay Greg. Giisip ko ni Jonas. Giisip ko ni Jonas nga iyang igsuon. Ay, na anak. Mao di ang akong giingon nimo, anak, ha? Tahurag yun. Ug labaw sa tanan pag binuutan nila ni Sir Leon. Maayo kay silang duha nato. Bisan pataon pa kining akong lawas, dili papaigo nga ibayad tungod sa ilang kaayo nato. Labi na ni Sir Leon ug ni Jonas. Mapasin pa na anak kung makahunahunag ari sa Manila sa Sir Leon. Unya muhapit siya nako ug iya kang danon. Magkakita gano niya ta, anak. Magakus ko na ikaw ug akong bahagkan. Gusto kong makadungog kan gindi mo, anak, nga mutahon ug magbinuutan ka gyud nila ni Sir Leon. Yan na, anak. Oo, Tatay Greg. Iisaan na ko ni mo. Ipasalit na ko ni mo. Manumpa ko. Tahuro na ko sila si Sir Leon. Magbinutan ko nila tungod sa ilang kamaayo ni mo. Ug sa labihan nila kamaayo nga rin ako. Si Sir Leon ug si Jonas. Tatay Greg, salamat sa Ginoo. Nabati na ako imong tingog. Amping diha, Tay Greg. Anak, amping sabi na.
Bye. Ibalik ka na ko ni Sir Leon. Sir Leon, salamat kaayo ha. Wise pa yan, Yena. Greg? Sir, salamat kayo, sir. Daghan kayo salamat. Nakabati ko. Oh, Greg, hindi lang ibawan. Magkadaw midihan ni mo. Salamat kayo, sir. Kung itugot man gani, malipay kay ko kay gusto gina ko magakusog ako anak. Gimingaw na kay ko niya, sir. Salamat kayo, sir. Ayaw ka bala ka. Ayaw ka gool. Mukalit lang unyamig anha niya. Bye, Greg. Bye, sir. Oh, ipusa na ka ng armas ni mo, Jonas. Dad, Yan o, Jonas. unsay obserbar nimo sa akong asawa-asawa? Well, okay man. Di lang ka kay nagtungtong sa iyang bagol-bagol ang tumoy sa akong armas maong ingon ni Antonio ang gipanulti. Diskumpiyado ka gihapon aning imong asawa-asawa. Ayaw usiki ang kausaban imong nakita nga rin ako, Jonas. Wa ko malimot. Wa ko malimot sa inyong gisulti nga rin ako. Dili lang kay ako rin mamatay. Mamatay sa mga akong amahan. Mahal kayo na ako si tatay. Dili ko gusto nga mawa si anak ko. Sakit man kani nga bisan buhi pa siya. Matuwa sa layo ug dako paghigayon nga magkakita pa mi. Kaysa mamatay siya. Ug di pagito niya mi magkita. Kung makagawas man unya si Greg, Yena, hinomdumi. Nga bisan tuwa pa siya sa prisuhan. Nakita na nimo kung giunsa na mo pagmatngon aron dili gid niya mahibaw-an ang tinuod nga nahitabo nimo. Unsa na kahakon makagawas na siya og ikauban na sab namo. Busa. Magpilo-pilo ang among pagbantay ninyong duha. Gamayng ligas. Paka dayon. Ipasalig na ko ninyo. Kung kuwang pakinig akong gibuhat aron mag-amping ko nga dili gyud mahibaw ang akong amahan. Kung kuwang pa mo nga gidawat na ako kung unsa akong kahimtang uban ni mo, Jonas. Tumanon ako bisan unsa pa inyong gusto. Ignalang ko ninyo palihog kung unsa pa dugang na kong buhaton. Dad, murag nakauyon ako sa iyang gipakita. Abot ka nimo. Unsa imo, Dad? Dili. Hangtod mo abot ang adlaw nga makagawas na si Greg sa prisuhan. Nga wa gyud siya'y masayran sa tinuod nga nahitabo nimo, Yena. Mara man gihapon. Mga matay man gyud mong amahan og anak kon. Masipyat ka, Yena. Okay. Pakita pa ko sa imong kabuutan, Yena. That's all. Musuroy mi si Yena, Dad. Go! Pauban mo mga tao. Hain si Tonton. Greg, Tikoy, salamat kasi mo pagduaw na ako ko. lang pabuton bay. May mong anilan sa kupuyo uban ni mo. Ang tutsi mo paggawas. Tikoy, May mo sa mo papriso ko. Aram mo apas ko ni mo din nakaw na, Tikoy, nakaw na. Sige, karil. Unang prioridad ni mo, ipalihog og bantay sa seguridad nila ni Sir Leon o Jonas. Oh, bay, ako pa. Sunod na ito pa nagkita, my friend. Ayaw ko na, Tikoy. Mura magkugwa mahibaw di mo nga di ka mantigong muhilak. Hilak ba ako? Kato lang yung bagan ko sa lubote ay ngaway butanan. Dako kayo po akis tanan. Portingin lang ka na ko ato. Sige, pare na po. Siya na ha. Oo lagi. Abi na ko magdugay ka dito. Ah, maiko gusto kong kasirahan dito sa Manila, Sir Leon, oy. Mahal kayong inadlaw. Ya, mahal kaya akong beranan, daas kaon.
Og pag-istar ako dito, maiko ko sa kong gisakan kay mahal kayo uy. Maiko ko maduga dito sir kay dako kay kong peranan. Ako lang naiko ko nila. Kumusta nga tong amigo? Ah, okay man sir, okay ra kayo. Ah, sir, niya sir oh. Unsa maning sobre? Korta na imong taghihatag ni Baygrig sir. Wa niya dawata. Pabalik niya din kay matud pa niya. Saon ko na niya dito, manaam siya suod sa munti. Og dako kay siya utang kabubuto nimo sir. Og diha lang kuno na nimo. Pero sir, dako kay ang pasalamat nimo. Maayog yung tao si Greg. Dili mapahimustlanon. Mao nga palangka kayo na ko siya. Oh, sir, Si Herminia ka to. sir. Herminia! Unsay nahitabo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!